maigsoon sa PDEA Caraga, si Sir Dindo Abellanosa. Sir Dan, maayong buntag ni Mulya. Maayong buntag niya, Bumbo Ray, o sa mga tigpaminaw sa atong programa karong buntag. By the way, sir, ato lang pakisayra, no, unsa na iya estado karon sa kaso niadtong suspect nga nakuhaan ninyo sa 95.2 million pesos nga kantidad sa Shabu. Yes, ang mao nga kuan karon na suspetsado nagtubang na sa kalapasan sa Section 5 or kining transportation of dangerous drugs sa nakuha sa iya nga 95.2 million nga kantidad sa illegal nga droga. So karong panahon na gi-prepare sa hiniusang pwersa sa atong mga operatiba sa nagkalain-lain nga mga law enforcement agency kauban nato ang atong ang PNP, ang sa Maritime, sa Philippine Coast Authority dito sa may Surigao nga area, ang atong local nga police dito, no? Usa ni ka hiniusa gyud nga kining operasyon batok aning 95.2 nga kantidad sa illegal nga droga kagahapon adlaw dito sa buntag sa may Lipata Port sa Surigao, sir. Doon na ba'y mga pamahayag nga giluwatan kining maong suspect kung ngano nga iyang gitransport kining ingon ani ka dako nga volume sa droga sa Serden? Yes, after siya nasuta nga aduna gyoy dala nga illegal nga droga sa diha nga atong narcotic detection dog, no, ni kuan gyud nagbalik-balik og gilingkod gyud sa mao nga butang nga nasa ilalom sa kining ligid. Ang atong na apprehend nga suspect gi-undergo siya interview sa atong mga operatiba ug usa na sa ilang gipalawman hangtod karon nga investigasyon nga makuha ang mga rason kung giunsa pagdala or asa niya padulong dadon or asa gikan nga hangtod nga panahon na, sir, mao nay gipanubayan sa atong mga operatiba lakip na sa pag actual nga filing sa mao nga kaso dito sa may Surigao City, sir. Adi sir siya, no, na-intercept na trace sa inyong team uban ang mga law enforcement agency. Asa man gabiyahe pa ni siya gikan? Yes, gabiyahe ni siya gikan sa Cotabato pero taga kuan siya taga Taguig, no, sa Kauluhan. So nagbiyahe ni siya bahil sa inisyal nga nga pamahayag is murag niagi ni siya og Marawi unya pag-abot sa may Lipata nga area medyo kadudahan ang iyang lihok mo nga na natay regular nga inspection nga gihimo o dito na sapon nga aduna gyud siya dala nga illegal nga droga. So sa ato pa ni agi pa ni sa Deres Butuan, posible ka agi siya dire, reserve palong siya dito sa Lipata. Wala tay kuan no kung asa siya ni agi dapat dito naman ni siya nakuha sa Lipata pa na doon natay mga nay mga intel reports nga nadawat prior pa aning actual nga pagdakop sa mao nga suspetsado og kini misangpot sa kining pagkasikop sa mao nga dinakpan nga taga Taguig City, sir. Unsa pagkausa nga nakakuha og informasyon ang atong mga operatiba, Sir Dindo? Usually, sir, inani nga mga panghitabo adunay ang mga nagkalain-lain nga mga drug enforcement units, no, gikan sa PDEA, sa PNP, sa atong Philippine Coast Guard na kanay ginahimo magud nato nga sharing of information. So dili lang nato malitok kung kung asa gyud gikan kinsa gyud nga tao ang gigikanan sa mao nga impormasyon tungod kay usa ni sa pag-encourage sa atong mga katawhan nga ang ilang pag-report sa ato dili gyud sila mabutang sa alanganin. Mao na nga gi-report sa atong mga partner agency bisag sa sa mga nagkalain-lain og gi-conduct dayon ang hiniusang pwersa sa pag-intercept ani nga mao nga kantidad nga illegal nga droga diha sa may Lipata nga area, sir. Wa ba magpakita pod og pagsukol kini nga suspect diha nga na-identify ni sa mga operatiba, Sir Dan? Walay pagpakita nga pagsukol apan
mo to tungod sa atong narcotic detection dog na sapod gyud nga adunay kadi man ni makita kay sa ilalo man ni sa ligid gibutan mo na nga importante gyud kayo no sa pamahayag sa atong regional director, importante kayo nga aduna kita close coordination sa uban nga mga unit tungod kay naatay mga unit sa Philippine Coast Guard nga sila ang maswito sa kadakatan o ang atong mga K9 unit nga sila pud ang posible nakahibalot nga na ay mga mga illegal nga duga pandiliman nato na pwede nga mapaukab kung wala gyud tay mga K9 dog nga mulingkod sa mao nga mga item kay naman tay mga protocol nga gisunod mo na nga pinagi sa hiniusang person atay mga otoridad nga ang ilang authority nasa dagat, naapod tay mga otoridad nga ang ilang authority nasa nasa kadalanan para sa LTO, naapod tay mga kauban nga naapod sa nasa kining support. So pinagya na gihiusa ang mga pwersa ug ang mga kining mga mandato sa nagkalailain nga ahensya nga ni sangkot gyud sa lawful nga pagka-aresto sa mga 23 years old nga taga-Taguig. Sa ingon ani ka dako no nga bulto sa droga, makonsider ba nato nga big time na gyud ang pasimuno ani sir? Yes sir, no, sa inani ka dako nga droga nga atong nasakmit gikan sa suspetsado. Ang buti pasabot ani lang sir nga dili ni for consumption, for gyud siya, for distribution gyud siya sa mga lugar. Ug kung wa ni sapon sa atong mga operatiba siguro mas mukanat pa ninyo mao na hinungdan nga mo related naman sa pagdaghan sa criminality sa mga lugar nga posible nga ma-distributan ani nga mao nga illegal nga droga. Gali kung atong mahinungduman sir ang tungod sa mga nasapon dihang dapita no kay mao gini atong gibantayan kini mga entry og exit points diri sa Caraga region, doon gi-create nga katong Caraga Interagency Maritime Monitoring Committee sa nagkalain-lain nga mga ahensya sa gobyerno nga hayon mo sulbad aning mga nasapon nga mga naglutaw nga mga illegal nga droga diha sa may mga seaport sa mga area sa kadagatan diha sa may Surigao o padung na dito sa may Surigao del Sur. Mao na nga kini kung ato makita sir, lain-lain nga mga ahensya sa gobyerno ang naa panahon sa gipahigayon nga hiniusang anti-drug operation. So na-intercept ni siya sa may Lipata, usam ni patabok tanan ni siya padong dito sa may Liti. Yes sir, no, patabok ni siya padung sa may Liti, gikan ni siya og Cotabato bahin sa base na sa impormasyon nga atong nadawat gikan sa atong mga mga sources of information na po sir nga di po nato pwede ikabutyag sa kahanginan. Unya posible nga ang intended gyud ani nga sir, intended ani nga padayon pa man naghimo nga interview sa atong mga sa atong mga operatiba, ang intended gyud ani nga market is dito gyud sa Kauluhan. So sa ato pa posible nga gikan ni Mindanao ni. Gikan dito sa Cotabato ni yes, Karga. Yes sir, gikan siya sa gikan gyud siya sa Mindanao kining 95.2 million pesos nga kantidad sa illegal nga droga gikan ni siya sa Mindanao sir. Ang PDEA Mindanao area nabay na monitor ninyo sir nga naay laboratorio sa Shabu? Sa pagkakaroon sunod dili na nato ma-confirma pero padayon ang ato mga nagkalain-lain nga mga regional offices no kauban ang ato mga partner agencies nagpadayon sa paglihok labi na sa mga areas nga aduna gyoy dito nagikan ang kining illegal nga droga sa atong mga intercept sa mga seaport o sa mga airport nga nagikan ana nga mga area doon naghimo nga lakang ang atong mga operatiba aron mas makita nato ang kanang gitawag nato nga route sa sa illegal nga droga. O kini siya posible pod siya sir nga backdoor ni siya no, posible pod nga walay laboratory apan tungod kay dali ra masudlan ang diri sa backdoor nga agi dili mo agi og kanang mga airport, di mo agi og kanang mga seaport. Posible ni nga mo na usa sa mga problema nato nga gi-consider karon sir kining atong
lapad nga kuano kabaybayunan kay namatay mga K9 unit sa Port of Lipata, sa ibang makapagal, nasa Bangkasi, nasa kuano sa Del Carmen dito sa may Siargao. Apan ang kining lapad na nga kadagatan, lisod ta pag monitor kung wala tay close coordination sa kuan. Wala tay close coordination sa ato mga mangingisda mo na nga kinahanglan gid nato ang kuan sir, ang pakigalayon sa atong mga kuan, sa atong mga unsa tawag ani, sa atong mga partner nga nasa mga kabaybayonan. Oo. So posible nga transport ni no, so mention nga basig backdoor para atong na-intercept po nito na kalabay nga adlaw nga gikarga og speedboat pero na disgrasya lang. So dito ni gi-pick up, nga gibiyahe. Parang ingon ana. Yes sir, mao na nga sa atong sa atong ma-intercept nga mga illegal nga droga, naatay gihimo nga quantitative ug qualitative nga examination sa atong forensic laboratory aron mahibal-an nato kung ang kining droga nga atong nasakmit diri sa may Lipata nga area o katong droga nga nasakmit sa lain nga regional nga mga areas, parihar ba og gigikanan, parihar ba silang purity, kay di man nato makita nang gitawag nato na sila og signature sa maong kanang item. Kay kung parihara sila nga og purity, parihara gid sila og grano, parihara sila tanan og kuan kanang signature, ang buti pa sa butana nga usa ra gigikanan ani og baka come up ta na og another na pud nga mga kuano kining impormasyon nga mo sangpot ngadto sa mga another successful nga operation sa sunod nga mga panahon. I see. So sa ingon ani kadako no nga na-recover ninyo tungod pod sa tipster. Unsa man ni? Nabay tipster nga identify gyud niya ni nga posible nga mahatagan po ninyo og reward da sir? Yes sir, no, naman tay kining operasyon na private eye, naman tay inana nga dili makawang ang kuano labi na ni kadako nga kuan seizure kining 95.2 million. Naagi kuano kung naay kuan ay assuming na ay tipster nga naghatag no, naagi sila madawat sir nga kuan ay equivalent ana pinagi sa atong DDB mismo mo ay naghimo ani nga palisiya kining operation private eye nga matagaan pud og reward ang katong mga nagsumbong sa maong kuano impormasyon nga resulta sa successful operation. I see. Kini na ba Sir Dindo ang kinadak-an nga kantidad sa shabu nga na-recover sa atong PDEA? Yes ano, sa diri sa kuan sa Caraga region kung ang atong hisgutan is kaning interdiction kaning diri sa kanang mga kuan sa mga seaport nato, mga airport, kini ang usa sa mga pinakadako sir nga nakuha nato. Pinaagi apan ato lang i-emphasize kay kini pinaagi sa hiniusang pwersa sa nagkalain-lain nga mga ahensya sa gobyerno pareha sa Maritime, Philippine Coast Guard, sa atong local o provincial nga Philippine National Police sir. I see. So salamat sir din no, sa maong information. Kumusta tuod ang suspect? Asa ni siya nakakustudiya o kumusta po ang iyang kahimtang panglawas? Yes, ano, maayo man ang kahimtang sa panglawas sa atong suspetsado kay kini siya sir before siya atubangon sa iyang kaso, before ni siya giditin anagid tay protocol ani nga kinahanglan moagi siya og kining medical examination kay wala ta kay balo kung na siya ay contagious disease na dili pud madamay ang uban nga mga piniriso nga matakdan sa iyang sakit og pasensya kayo tungod sa kadako magud sa volume sa dili nato divulge kung asa ni siya karon naka-detain para pud sa iyang kaugalingon nga safety. Sa mga suspect. Labi na kay kita nagtuog yun, nakuha mo po ng cellular phones ko dani sa mga dinakpan, posible makadugang to sa atong mga impormasyon nga nakuha na posible nga makahatag sa atong sakto nga desisyon kung asa ni siya ibutang para po nga magtubagin siya o maayo sa iyang salaod na nahimo sir. So salamat Sir Din no, sa mga information. By the way, ako lang pong isingit no, Sir Din, kanto pong sa to dunay mga membros PCG ba to nga na dakpan? Yes ano, adunay tulo ka mga active Coast Guard personnel no diri sa dakbayan sa Butuan nga sa PUD no sa ila mismong mga
kaubanan na po nila sa Philippine Coast Guard sir nga nangayog assistance sa ato aron nga i-process nga makuan gyud ma-file gyud ang kaso sa kalapasan aning mga nagamit mismo og illegal nga droga sa ila mismong opisina kining tulo ka mga kanang aktibo nga member sa Philippine Coast Guard ug ang atong Regional Director Lauripel Pigabales nagpasalamat sa gihimo sa sa atong mga leader diha sa Philippine Coast Guard nga wa nila gitolerate ang inani nga wala nila gitabunan gali sila mismo ang naghatag nangayo og assistance sa ato aron nga mawala ang mansa sa kining gitawagan ning sa uniforme sa atong kaubanan sa Philippine Coast Guard kay kining tulo manig naghatag og mansa sa ilang uniforme nga madamay in taon uban nga nagtinarong. So unsa man ni nagpahigayon sila og kanang random drug test sa ilang Hanheiser? Nagpahigayon sila og kaning gitawag nato nga regular inspection no sa mga areas nga diin aduna sila mga annex offices. So kini wala kumpiyansa siguro nito no atong kadlawon alas 5 atong pitsa 14 na sapon gid ning tulo nga diha mismo sa paggamit nila sa mga illegal nga droga ug tungod niadto nangayo og assistance ang mao nga buhatan aron nga namagud may mga technicalities ang pag-file sa kining pag-file sa kining mga anti-drug nga violation mao na nga para gyud nga makasuhan gyud ang mga individual na ngayon sila assistance sa atong Agusan del Norte Provincial Office o sa atong Legal and Prosecution Unit aron usa magud sa atong kinahanglan nga tutukan og maayo sir nga dili masayang ang atong mga anti-drug operation kung niagi kita og sakto nga proseso sa pag-apprehend sa mga nakasala sa Republic Act 9165. So aktuhan gid nga gagamit ning tulo ha? Yes sir, gali nangakuha ang ilang mga gipanggamit no mga high-tech nilang gigamit kaya nagamit pa sila og kanang glass bubbling ang buti pa sa buta ni medyo dili na gid sila kung sa amon niyo nga pananaw dili ni sila ordinaryo nga manggamitay tungod kay nagamit naman sila og kanang mga high-tech nga mga gadgets sir nya nakuha pud ang kadtong gitawag nato kanang aluminum foil nga naa pag mga kanang residue pinagi sa pagkanda sa atong laboratory na kuan nga naay shabu pa to sir na naay mga pipila ka mga mga kanang foil strips o kadtong mga empty sachet nga ambuti pasabot nga dili lang siguro to mao ra to nga panahon sila nga gagamit murag regular na siguro na nila gamit nagamit og illegal nga droga diya sa mga buhatan. I see. Pero sir, ako lang pong subayon. Unsa po'y update atong operasyon ninyo dito sa lungsod sa Buena Vista nga moabot po nga to sa kapin 4 milyones ang kantidad sa Shabu nga inyo pong na-recover? Yes, hingpit na nga napasakaan og kaso dito sa may kung sa barangay Poblasyon 2 man siguro to. Hingpit na karon nga na pasakaan og tukmang nga kaso og aniya na sa atong kustodiya mismo ang mga dinakpan sir nga nagpaabot sa unsay resolution sa atong sa atong Office of the Provincial Prosecutor. Pila ka suspekto sir ang nasignit po ninyo? Kung wala ko sa sir tulo man siguro to kabuk usa sa sa drug din man to di ko ka kaysa din ako ka tungod sa kadaghanan sa among mga operasyon di na kay ko ka kinamang puy turugod sa sa Agusan del Sur nga mao ra gyapon nga kahimtang medyo inana ra gyapon nga dunay drug din nga ang kato isa murag sa akong paminaw sir sa akong kung may memory server murag isa ra to nga na sapon sa taga Agusan Pequeño to. Taga-Agusan Pequeño to sir. Taga-Agusan Pequeño apan dito na sapon sa may Barangay 2 na naidala nga inato nga kadaghan nga illegal nga duga man to. 3 million kapin siguro to. So usang dugang mga observation ani sir din no nga sa inyong previous operation minilyon nga kantidad sa drugas nga ang inyong ma-recover. Yes sir, kining atong naobserbahan karon sir sa atong gipahigayon nga mga intel workshop murag ni daghan gyud ang labay diri sa aton sa Caraga region. Siguro sa mga hinungdan nga kinahanglan gyud nga
mismo ang atong mga kabaranggayan mo kuha na gid sa ato kanang makigalayon sa ato sa paghatag og tukma nga impormasyon kay kasagari gid sa atong nahimo nga mga anti-drug operation, sir, nahimong successful tungod sa support gikan sa mga barangays diin na tigayon ang mga anti-drug operations. I see. So, nunot, no, nining maong hisgutanan, padayon na to nga kampanya batok sa illegal nga droga o sa pay mga dugang pag-awhag na to, pahimangno ngadto sa atong katilingban na, Sir Den? Yes, ang atong giagni ang atong mga katawhan sa pagpadayon sa hatag sa ato og tukmang impormasyon nga ato pud na siyang subject for validation pa pud nato kay dili pud tag gusto nga mahimong kanang sa tawag ani kinahanglan din nato masiguro ang ato mga nasapon sa ato mga anti-drug operation ka tinuod yun sila nga involved sa illegal nga droga ug nagpasalamaton kita sa atong mga informant nga kanunay nga naghatag sa atong impormasyon nga ni sampot sa usa ka successful na anti-drug operation. I see. So with that note, salamat Sir Den sa makausapan, no? Paghatag nimo og panahon nga mo ka makauban karong buntaga dinhi sa Bombo Radio. God bless o congrats ninyo da sa PDEA Caraga. Salamat po kayo sa Bombo Radio sa paghatag og gigayon nga makahatag og maayo nga impormasyon ngadto sa katawhan. May buntag. Ang atong